Nindot yun ang pagsalig. Kaya pagsalig, dili na automatic ihatag sa tao. Kailangan nga trabahoon. Kailangan na i-gain. Ingon ka sa English, kailangan mo ipamatudan nga masaligan ka. Kaya na mo salig ang tao sa imuha kung naa siya makitan. Lalo na kung naa ay makita na ebidensya na ikaw masaligan. Pero sa tanang nga dapat natin saligan. Wala tayo lain sa nang butang dapat isalig nato sa atong buhi ng Diyos. Makita o dili makita sa trabaho manimo, sa panghawian manimo, sa negosyo man. Naatay mga butang sa atong kinabuhi, ano na dili tanan? Praise God, pero tanang butang, hallelujah, sa imong kinabuhi na kalibaluwag niyo. Hallelujah, sa Ginoo. Nabisan kung sa managitabo sa atong kinabuhi, ano na, ato to simbahan, na ito sa Ginoo, ampo to sa Ginoo, tagaan na itong prioridad ng mula sa atong buhi ng Diyos, kaya nagasalig ka sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Nindot na nga naato sa bayot sa atong cellphone, mas nindot yun nga naata investment nga physical, praise God, yung usahay, basa kag Bible sa cellphone, taon-taon na ay nagatipid, messenger, sa ohay na notification sa Facebook, instead nga mabasa kag Bible, dito na hinuon sa my Facebook. Praise God, hallelujah. Kaya dili nga nahan ang Ginoo nga naay kukubitin siya. God is a jealous God, amen. That's why kung naata kung may buhaton ta para sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga nakafocus na. May gusto sa Ginoo, hatag na ito ang bukos na itong kasing-kasing pauna-una. Praise God sa atong buhay ng Diyos. It says, verse 16, for by Him all things were created, things in heaven and earth, visible and invisible, whether thrones or powers or rulers or authorities. All things were created by Him and for Him. Verse 17, He is before all things, and Him all things hold together. Sa Bisaya pa, kay diha kaniya ibuhat ang tanang mga butang sa mga langit o aniang sa kita. Mga butang na makita o mga butang na dili makita. Tanaw din yung dapat kasi naamoy dapat na lang na dili makita ba? Praise God. Hallelujah. Na yun ay dapat na lang na dili ninyo makita. Dalawang butang. Anghel or basing demonyo. Yes, and even in the church, praise God, na ay demonyo. Mauna yung mga usahay nga nagapaminaw ka sa pulong sa Ginoo, murag katulgon ka. Kaya ang demonyo nga naali sa mataon na napatong bagay. Anong kung matanaw basketball, ano kung matanaw sa plaza, mga dula, ano kung matanaw Facebook, kung saan ka kung may buhato, wala, dili man katulgon. Pero kung magbasa ka pulong sa Ginoo, maminaw sa pulong sa Ginoo, ano? Nindot mong kayo itulog ba, no? Praise God, kung dili na tutugutan nga, demonyo ang magpapabaw sa akong mga mata. Tugutan na to ang anghel nga naadira, maunay, hallelujah, partner na to, hallelujah. Praise God sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi ng Diyos. Amen. O yung dili makita o mga dili makita. Bisa ng mga trono ko ng ang mga kaginuuhan, kung ang mga kapunuunan, kung ang mga kagamhanan, ang tanang mga butang ipamuhat, pinaagi kaniya o alam kaniya. Verse 17, og siya mao ang una sa tanang mga butang, o diha kaniya ang tanang butang nagapadayon. Praise God, inangin ang Pastor Lau sa pag-pray sa pulong sa linggo ng Diyos. Hallelujah, pray kita. Lagi kamahan ng Diyos, salamat o God, intak na sa buntagon, ngayon ka naman pasidunggan, pasalamatan o Diyos, hallelujah, intak na o God, so hallelujah, intak na, nawa o Diyos, ikaw mga panalangin sa iyong mga katawan, I pray o Diyos, ngayon ikaw magadihog sa iyong alaga na mahan, kasi mag-anoint, ikaw, pinagi sa iyong mga pulong, salamat o God, sa iyong mga kamahayo, ikaw Diyos, magapamuhat sa taliwalan, sa Diyos, Diyos, ngayon ikaw mataupan ka na, magaling ng iyong mga pulong, kini magakumpor, magalikon, hamahan, magahatag, kadamugan sa mga kinapuwi, tungod wala kami mahimo sa mga galingon kung wala ikaw. Padahil ikaw mag-bless o God sa matag usa sa tanan nga nagapaminaw. I pray o Diyos nga ikaw magapanalangin. Salamat o God sa imong pagkamaayo. Liguna o Diyos ang among pagtuo pagsalig diha kanimo. Salamat o God sa imong pagkabuhaton. Itak na sa katutagon o God ikaw magapanalangin o di lang imong presensya o God magauban ka namo. Dalaygon ka sa wala sa kapulitan. Lumog
maya ni alamat sa mga pangalan. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen. Nagbuli mo mga lingkod. Hallelujah. Praise God. Malipay ko nga naghanap taro siya ako sa ligid siya. Sa Tagalog, pagkatiwalaan mo siya. Praise God. Ang atong buhi mo Diyos. Sa tanan sa atong kinabuhi, actually, praise God, bilang isa ka tao, lisod sa to ang musalig. Lalo na sa kapwa tao. Naagit tayo pagduda. Lalo na karon sa kwarta, kaibigan na ta sa kapa. Gikan na sa mga butang at daghan nga nagkaroon sa ato ako ragi, sa Bisaya ba na kayo sa Bisaya, ragi tunto ka ba, ilunggo, ragi giilat ka, mauna ulat ay pagsalig. Kaya bisan pa bisan pa Kristiyano usahay, dili masalingan. Praise God. Ay bisan usahay nga ni sa atong dapat sa atong bana or asawa usahay wala po tayo pagsalig. Kaya lisod yun ang pagsalig. Kaya ang pagsalig dili na automatic ihatag sa tao. Kailangan nga trabahoon. Kailangan na i-gain. Sa English, kailangan mo ipamatulan nga masaligan ka. Kaya lang musalig ang tao sa imuha kung naa siya makita. Lalo na kung naa ay makita na ebidensya na ikaw masaligan. Praise God, pero sa tanang dapat na ako sa ligan. Wala tayo lahat sa ligan labaw sa tanang mga tumbuhin. Hallelujah. Kung saan ka mga butangan, dapat na ito isalig sa Ginoo. Isalig sa Ginoo. Amen. Amen. Ulit, amo na rason na naamuron din. Praise God, hallelujah. Nagkasalig na sa Ginoo. Pero may bawaan pa na kung tinuod din mo lalong yun ang inyong pagsalig sa atong buhay at Diyos. Praise God, hallelujah. Tanang butang dapat isalig nato sa atong buhay na Diyos. Hallelujah. Makita o dili makita sa trabaho manimo, sa panghuwian manimo, sa negosyo manimo, sa kasapatan, tama ba nagabon sa sapatan? O ng mga sapat. Kahayupan sa amo sa sapat na pero sa Bisaya mo rin dili na lindot pa no. Praise God. Kahayupan. Praise God. Atong mga naga. Ang atong pag-eskwela. Praise God. Ang atong bana. Ang atong asawa. Isalig na to sa atong buhay ng Diyos. Ang atong mga apo. Ang atong pamilya. Hallelujah. Ang atong kaugmaon. Isalig na to sa atong buhay ng Diyos. Tanang butang isalig na to sa atong buhay ng Diyos. Makita man or dili makita. Hallelujah. Mga butang mabisan pa dili na to kontrol. Dapat isalig na to sa atong buhay ng Diyos. Nanong isalig man sa Ginoo. Di ba nga isalig na lang mo sa imong gagalingon? Ay, sa katanghang butang na naitapos sa itong kinabuhi, actually, more on pagsalig kita sa atong gagalingon kaysa sa Ginoo. Praise God, hallelujah. But you should trust God. Hallelujah. Sa bungos na itong kasing-kasing pangunahon na. Hallelujah. Because He created all things. Nganong saligan man nato ang Ginoo sa tanang butang, kaya ang Ginoo mao ang nagbuhat sa tanang butang. Hallelujah. Siya ang nagbuhat sa tanang imong makita. Siya ang nagbuhat kanimo. Hallelujah. Siya naghatag sa imong kinabuhi. Siya ang naghatag sa imong asawa. Siya ang naghatag sa imong asawa. Siya ang naghatag sa imong trabaho. Hallelujah. Siya ang naghatag sa tanang butang sa imong kinabuhi. Walay bisag usa nga naa sa tuwa. Hallelujah. Sino nagkatuod rin nga naa siya lupa? Naya balay. Hallelujah. Balay ni mo lupa ni mo. Iyaga mo na sa Ginoo. Mauna kung mamatay ka, wakan madala bisa kusa. Kay dili ni mo pwedeng dalaw. Kay ang tanang butang nga atong makita, bisan dili na to makita, iya sa Ginoo. Hallelujah. Maunay wala tayo dapat sa ligas tanang butang, mao ang nagbuhat sa tanang butang. Kahit kung siya ang nagbuhat sa tanang butang, nahibalubog siya sa tanang butang. Walang butang-butang. Hallelujah. Naatay mga butang sa atong kinabuhi. Hallelujah. Dili tanan. Praise God. Pero tanang butang. Hallelujah. Sa imong kinabuhi na nahibalubog niyo. Hallelujah. Usay dili na ko masabtan, pero masabot at ito. Kaya nga naman siya nagbuhat. Praise God. Hallelujah.
That's why He knows every detail sa atong kinabuhi, bisan pa man ang atong lawas. Maunay dako nga itong pasalamatan sa kang nga Diyos, hallelujah. Kaya kung kita nag-aalagad sa Diyos, hallelujah, bisan pa mga butang at dili na itong makitaan, kung isalig na nato sa Diyos, ang Ginoo bahala. Amen. Hallelujah. He knows everything. Nganong kailangan man nato sa ligan ang Diyos sa atong kinabuhi. Hallelujah. Who is a God, hallelujah. Hallelujah, He is uncreated creator. Siya ang Diyos na wala nagbuhat niya. Kita ang buhat niya, kita, hallelujah, tanang butang ang atong makitaan, gikan kaniya, pero siya walay sinugdan, walay katapusan, hallelujah, wala may nagbuhat sa iya. He is a self-sustaining God. Kabalo mo nga ng self-sustaining, wala siya sa may kailangan niya nga mga, dili niya kailangan ng tao, dili niya kailangan ng anghel, hallelujah, kaya niya i-sustain ang iyang kaugalingon. That's why bisan mo alagad ka or dili, muhatag ka or dili, ang Diyos mahimong Diyos na gyapon, hallelujah. Kaya nga, He is a self-sustaining God, hallelujah. He is a sufficient God. Kaya na sa planya, nag-iyak ang walikon, bisan dili nato siya alagaran. Hallelujah, bisan dili nato isalig ang kanang butang sa iya, kaya niya ang iyak ang walikon, kay siya ang Diyos, hallelujah. Great God sa atong kinabuhi. Pero kung kita nga mga tao, dili nato isalig ang kanang butang kaniya, may naay diferensya sa antuan, naay mawala ka nato. Pero sa Ginoo, wala. Ang tao dili malagad sa Ginoo, ang Diyos may yung Diyos sa gyapon. Pero ang tao dili malagad sa Ginoo, hallelujah, kita aron mo pagkahuman sa inyong kamatayon, kay magubang kita sa hukom sa Ginoo. Ang atong tanang ibuhat rin sa kalibutan, hukuman ka sa Ginoo. Maayo or dili maayo. Praise God, hallelujah. Kailangan nato masaktan kung mailhan ang atong Diyos, hindi nasaktan. Kaya ba sa Ginoo solusyonan ang mga imposible mga luma? Kaya ba sa Ginoo buhaton ang mga butang sa imong kinabuhi sa pilit mo kaya? Kay lisod mo salig sa isa ka Diyos mo, wala na tunay lang. Lisod mo salig sa isa ka Diyos nga hindi na tunay bawaan kung kaya ba niya o dili. Pero kung naibawaan nato, kakaya niya. Kaya niya mga imposibleng mga butang, nakita niya ang mga butang, hallelujah, ang wala nato nasaktan sa atong buhay ng Diyos. Kaya nato isalig ang tanang butang sa atong kinabuhi. Ang atong Diyos ni atong ginaalagan na kahibalo sa atong pas. Hallelujah, sa atuan na kahibalo sa atong kaumaon. Pero ang Diyos na kahibalo. Wala ingon gali sa Bible, Jeremiah chapter 1 verse 5, wala patagihon ma, hallelujah, sa katabuangkan sa atong ginikanan, na ilhan na ta sa Ginoo. Nakahibalo na ang Ginoo sa tanang desisyon nato sa kinabuhi. Nakahibalo na siya sa desisyon nimo sa unahan. Nganong dili man nimo siya saligan sa tanang butang sa imong kinabuhi, kay siya nakahibalo sa tanang butang. Pero usahay, hibalo na ka anak. Pero dili kitang pasalig sa Ginoo. Why we should trust God? Kanusa ka nato sa liga ng atong buhay ka Diyos? Sa panahon lang ba nga feel nato? Sa panahon lang ba nga naay panalangin? Sa panahon lang ba nga naay pagtuwag sa atong mga pag-ampo? Sa liga nato ang atong buhay ka Diyos sa matag panahon. According to Psalm chapter 62 verse 8, hallelujah, trust in Him at all times. Saligan nato ang atong buhi nga Diyos. Salig ka mo sa Diyos sa tanang panahon. Hallelujah. Salig ka mo sa Diyos sa tanang panahon. Bisa pastora, feel na ako murag wala na igdala. Bisa pastora, murag imposible na. Saligan na ba na ako yapon ang atong buhi? Yes! Hallelujah! Bisag naan ako sa kamatayon, pastora, saligan ba ihapon ako ang atong buhay ng Diyos? Yes! Sa tanang panahon, saligan nato ang atong buhay ng Diyos sa tanang butang sa atong kinabuhi. Hallelujah! Pero may mga times na ginatest sa Ginoo kung unsa bilang atong pagsalig. Daghan ang mga pag-ampo, nagihatag sa Ginoo, pero kung baon sa Ginoo, dili na ito kaya ihatag. Pasalig sa nagkuha. Sama sa kinabuhi ni Abraham.
Hallelujah. Si Isaac, iyang anak, nagihatag sa Ginoo, the only son, the promised son, nagihatag sa Ginoo. Dahil may promesa si Abraham sa Ginoo. Karong nagihatag na sa Ginoo, si Isaac nga iyang anak, hallelujah, nga manghimong amahan ug maging tulay nga magtakhan ang iyang generation, ang iyang laki. Naging mo ng Ginoo, magkahuman nga si Isaac, medyo dako-dako na, nag-close na sila ni Abraham, dili na, kumbaga, palakga, magyapon na sa Bisaya, pangga na kaayo ni Abraham si Isaac, maupang panahon na nagingon si Abraham, ang Ginoo, Abraham, ang imong anak na si Isaac, ihalad sa kuha. Kinsan dali ang gusto ihalad ng nag-iisa niyang anak kung pangayoon sa Ginoo. Ay, dili, dalhin, lalo sa mga ina. Oh, sa mga atong mga parents, dili, dalhin ang imong anak, ihatag sa Ginoo. Ginoo, mag-question sa Ginoo ang Ginoo. Gipangayo biya ni Sanim na ako sa imuha. Anong bakon man imo? Pero usahay, ginatas sa Ginoo ang atong kasing-kasing kung mas importante ba sa atoa ang gihatag sa Ginoo nga nanay o ang Diyos na naghatag sa atoa sa kanang butang sa atong kinagawa. Pero hallelujah, tingnan ni Abraham, kung waon niyo si Isaac, wala'y pagreklamo si Abraham. Hallelujah. Wala kayo may nakitaan niya. Sa Ginoo, sa manlasi na Ginoo, sa may panalangin, sa binukuha. Ihatag niya, kauman niya. Dili na lang masimba, oy. Sino ang luwa tayo ba? Ingon ni Pastor, kumuhatag ko, panalanginan ko. Ikawatan malagay ko. At dili na lang masimba. Ingon sa Ginoo, ingon sa pulong sa Ginoo. Panananginan, kung mahimo matinudanon ka. Kan malagi nga problema ni Abel sa akong ginabuhi. Nagkasakit malagi ko. Sahay, kung luwag sa Ginoo ba? Pagkabato sa langit, ang matamaan, huwag magalit. Grabe ang emong effort, Lord. Kung saan man lang ako pagkukulang, kung saan man lang ako wala kabuhat ng mga gibuhat, manako ako tarabutan pa ka nimo, Ginoo. Nagsakripisyo lang ko nimo nga nung hindi ba na ako sitwasyon. Pero sa ina-test na sa Ginoo, sa yun ang atong pagsalig sa Ginoo. Saligan ba na to ang Ginoo sa pananangit na? O pasaligan niya po na to ang Ginoo, bisan pa man sa panahon sa sakit, panahon sa problema, panahon sa kawalan, o mualaga, ragyapon ko nimo, Ginoo. Hallelujah! Sa tanang butang saligan na to ang Diyos. Mauna sa Abraham, wala naging mo sa Ginoo na unsa mong Ginoo. Uy, murag buton mong Ginoo. Promise biya nimo padaghanon nimo akong lahi. Karon isa pa lang akong anak wao na nimo. Pero si Abraham, pagkaugma, nakaroon na yun. Kuha na yung isa. Niya anak, nakahunta. At ito na dito sa bukid kay halad ta sa Ginoo, madayig ta sa Ginoo, magpasalamat ta sa Ginoo. Tanaw ang iyang kasing-kasing. Pero kita, naggan reklamo, oy! Unsa ba ni? Ikaw na galit naghatag, ikaw ba sa sakripisyo, ikaw pag-yun ang pamuhatol sa Ginoo tanang-tanang, katawhay pa sa Ginoo. Unaan na sa Bible. Dahil sa katao, magtagaan sa Ginoo, dalit sa nang butang, panalangin sa niyang ginabuhi. Karon ang Ginoo ng ngayong increase, ingon niya sa Ginoo. Ikaw, Ginoo, nakibalo ko nga, ikaw, mudawat ragyod ka. Mudawat ragyod ka sa mga tanong, at hindi ikaw nagtanong. Mudawat ragyod ka, naipawaan yun ako, mauna ako, gitako na lang ako. Pero yun sa Ginoo, nagkabalo nga, ang yatag, ang imong bininan, ako anak. Wala tayo may pasalis sa gago sa akong pipigil. Isa po sa tunga, wala eh, wala. Kaya dalawa lang, isa lang ano, pwede mawala sa tuntanan. Pwede mawala, wala, dito dapat ipasigago. Kaya sa akin, naatay dago, mga butang ng mga kwan, wala din ang, ambog, saya, ambog, buya-buya. Ambog lang na ba? Wala pa nga kasaka sa langit, naginambog na. Ay, sige, hallelujah. Kaya iya mo din na ito, makon sa yung abot na ito, parang iipa na ito sa ubang tao ba? Kasi
Ginoo dili. Mauna Titanic, isa pa siguro sa Titanic ito. Sa story sa Titanic, ipakambok mo na sa tao. Ang kaning barko nga ni Dako, ano kaayo? Nyabisan pang Ginoo, dili makalunod ani. Pero asa ng Titanic ko? Wala ko na rin nakaabot sa pagtuan, nawala na. Kaya dili nato kaya pa sa bisag unsa pa ng tanan. Wala iyapat. Kung i-challenge na ito Ginoo, ayaw i-challenge ko na Ginoo, kay dili ko mo atras sa Ginoo sa challenge, tao. Kay kinsa ba ta? Dili ba ta Diyos? Pero usahay, mas labaw pa ta sa Diyos. Kay ang pulong sa Ginoo, dili ato sundon, kay naa kita sariling dalan. Ingon sa Ginoo, dili ta nga dalan, right? Murag, lupak-lupak, manadirong lisod, manadalan, Ginoo. Nga nang dira nga dalan? Pwede mo na diri sa may siminto, Ginoo. Pero yung sa Ginoo, dili ta nga agi. Dili lang ko agi, kay nailindot ni diri. Man ta, dili man ta gusto lisod-lisod. Pero sa kaya Ginoo, gusto ko lisod-lisod ba? Mao pa rin ang kanta, dalang pa atong langit, yung may hiralan. Ano? Ha? Sigpit nga dalan. Nga naman, dili pa ganahan ng gamay nga dalan. Mo kayo na akong dalan, dako mo pa dako na to, dili man nindot ang gamay nga dalan. Kung mudagahan ang tao, dili na ganahan mo lang tao. Hallelujah. Pag magkaantay na, mag-discuss na. Pero ingon sa Ginoo, ang dalan nga lisod. Dili sayon. Pero ang unahan kamauluhan. Ang dalan nga malawa ay yahay at nabuhay. Sundin na ang tanan mong gusto. Desisyon nila ang tanan mong gusto. Dili ka matuman sa Ginoo. Dili ka matuman sa pulong sa Ginoo. Okay ra. Mag-fights ka or dili. Okay ra. Mula simba ka or dili. Okay ra. Muhatag ka sa ulat sa Ginoo. Okay ra. Mag-ampo ka. Okay ra gapon. Dili ka mo sa sakripisyo. Okay ra gapon. Unahon ni mo trabaho. Okay ra gapon. Unahon ni mo pag-eskwela. Okay ra gapon. Unahon ni mo pamilya kasi sa Ginoo. Okay ra gapon. Walay problema. Pero ang unahan, mao ang kalaglagan. Pero yung sa Ginoo, sa Ginoo, may yung is-is. Kabalo mo sa ang yoga ay sa Bisaya naman, iso mo na nga ikaw ng yoga, gani ka ng sa Karabaw, gani ay yugo, sa Israel, dalawa man na. Dalawa man na sa Israel. Hallelujah. Kung masabay na sa Ginoo, Ginoo ni sa pikas, itikap diri. Hallelujah. Ingon sa Ginoo, easy lang. Gaan ra. Tan-aw ra nato dili. Tan-aw ra nato dili. Kay daghan saad ang atuboy nga Dios sa mga tao matinud-anon o nagatuman sa iyang mga bulig. Amo na ingon ni David, Hallelujah, nagtiguwang na lang ko. Wa ko may nakitaan nga matarong na tao na nangalimos o ibabayan sa atong buhay. Tanaw na sa ato pa. Ang pagtuman sa pagkabanaan kung ang lisod. Hallelujah, narin magpapahaba po. Ako akay nagtipis na magulubog na ako kay ano na. Grabing stress gikan pag-college pa isip problema. O rin nga wala naman ako pinayon o trabaho nga akong profesyon kay gikan pag-college na ako. Sige, may solusyon sa problema. Bisan pala yung problema, tagaan ang problema. Bisan pala yung pumutana, butangan mo pumutana. Mauna nga akong piminti. Maayaw din sa tao. Hallelujah. Ang buhok nga mabahaon, ang maghaba, nadilibot lang. Ang ingon sa wala. Murag lisod man, wala ka nalisdan sa imong buhok, day. Murag ako na bukatan sa imong buhok, day ba? Paminsan na mga matanan lang, ha? Gasto ba na sa shampoo? Wala ka na ano-ano. Pag-ikan mo na kayo. Kung tanawa ng mga haba mo, kung naikakan mo yung asa silang buhok, wala, oy! Kung inam kita kung gasto sa shampoo, dili, oy! Dili pa na mahurot. Tinuutin na. Ang shampoo nga isa ka sachet, kanang gamay na sachet. Katalawa pa na, katulo pa na. Oo! Tinuod. Tanaw mo ko na itong lisod. Ang
ngalan sa Ginoo. Pero yung sa Ginoo, ang pagkabalaan, ang pagsunod sa pagkabalaan, maunay pinakamaayo nga atong kinabuhi, sining kalibutan. Maunay na the best nga plano sa Ginoo nga atong sundon. Hallelujah. Iso na magpalda-palda. Yun sa ingnan, Eskwela ko. Sa PE. Ay PE. Eskwela. Ingo sa kong teacher. Oriana! Basketball ka? O sir. Mag-jogging pants ka Siko dili, sir. Pagkuhan ako, magsayaw lang ako. Dapat ka nung ay, paano ka na? Isod ba na? Masig ba na diskansya ka, kasi ayun, kabala ka sa ako, sir, basketball lang ako, sir, kaya basig ako mga referee niya. Hallelujah! Abi niya, lisod, dili! Sa high school ko, pasaway ko. Gusto man akong iba na dalan, kaya marag lisod, may dalan sa Ginoo, dagang manibawal, mga lagay kasi mo, dagang manibawal, sino ingon na magkakal na may kailangan sunod, sarili nga panigamot. Maba ang akong grade sa PA. Pero itong college ko, sunod ko sa Ginoo, bisag softball pa na dula. Dulaan na ako, basta tugutan na ako sa akong teacher, nga mo sayal, nagmig ko. Tanan na grupo nga akong salyan, madaog yun. Nga ko ba? Bisag volleyball, madili kong balong volleyball, ang akong kauban, tindot matula ang volleyball, daog magyapon me. Sa basketball, daog magyapon me. Sa softball, daog magyapon me. Pagkuwas lagi sa akong grade, naasa lagi sa akong grade, 1.25, gamay na lang, perfect. Pagkaabot sa exam, tingala ko Tagalog kaalam sa Ginoo, kay dili pasagdan sa Ginoo ang matinumayon sa iyang mga. Dili pagkaako ng Diyos nga ato ginalagan. Usahay, daghan ka promesa sa ato, dili mabuhat sa ato, pero ang Ginoo mo promise, hallelujah, bisa patay na ka. Tumano na gapon sa Ginoo na. Kaya ang promesa sa Ginoo na Abraham, bisa wala na siya, nakalagapon ang kontrol. Kaya ang Ginoo, hallelujah, He is forever faithful. Faithful, hallelujah, sa atong kinabuhi. Hallelujah, mauna dapat mailan nato nga atong kinasaligan, hallelujah, matinod-ano nga Diyos, hallelujah. Kung dili siya mo ingon sa magsulti o promise ato ang at dili niya kayang buhaton. Hallelujah. That's why there is a church of Christians. Sali kita sa Ginoo. Bisan pa yung mga panahon na gamay na tao, okay na, basta padain sa pangalanan. Hallelujah. Libi siya mamilip. Mau kanina ang hinapaampo to sa Ginoo sa prayer request, o sa mga atong yampo na ilista, ampuan na to kada everyday ang atong gusto may tabo sa atong kinabuhi. Kaya para mapamatutan sa Ginoo nga gusto gina nato. Kay dili mamugos ang Ginoo sa ato nga dili nato gusto. Praise God, maunay kinahanglan nga pangayoon nato sa Ginoo, ipakita nato sa Ginoo nga kailangan din nato ang Diyos. Diyos yun siya, dili niya pwede nga. Dila, sige. Ganina yun sa Bible, naana ko sa inyong bentahan, nagatutok. Kung inyo kong ablihan, musunod ko, pero kung dili ko. Dili mo gusto na, kaya ba sa Ginoo buksan ang atong kasing-kasing? Kaya! Pero anong dili mo siya mapupus at sa kasing-kasing kung dili ta gusto? Kaya naatay katungod sa pagpili, dili ta kailangan bungsog sa Ginoo. Iskad, kailangan nato may mauan na kailangan din nato ang Diyos. Mauna ko nga ay pagsulay sa atong binabuhi. Halimbawa sa atong mga kayupan dali, sa atong negosyo, nato mga problema. Panahon sa Domingo, biyahin ninyo atong simbahan. Yes. Praise God. Hallelujah. Kaya ginasalig man nato sa Ginoo. Sa tinuod lang, bisan 24 hours pa nato, buhaton tanang butang para sa atong naas atoa. Kung dili tatabangan sa Ginoo, wala dito sa mabuhay. Pero try ninyo isakripisyo ang butang na gihatag sa Ginoo para sa Ginoo. Dira matunan sa Ginoo kung unsa siya Diyos na atong ginalagan. Kaya ba banayan sa Ginoo ang atong kayupan? Kaya ba proteksyonan sa Ginoo? Kaya ba dili ka maapektuhan sa tanang butang mga decision? Kaya! Pero naa sa ato
ang key kung buhaton sa Ginoo o dili. Kung ano sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Unahan ninyo ang hinalian sa Ginoo o ang pagkamatarong kay kining mga butang igadugang nga kanimo. Unahan ninyo ang Diyos. Kay dira ninyo makita unsa ang buhaton sa Ginoo sa atong Ginoo. Hallelujah! Kinsa na ang bili mo sa sakripisyo. Hallelujah! Para sa Ginoo. Kung masakripisyo ka sa Ginoo, dili ba kabayaran sa Ginoo? Ang Ginoo, dili ba mangutang? Mubayad ka dyan utang. Bisan kita, dili ka bayar ng utang, pero ang Ginoo, mubayad ka ng utang. Kaya dili utangan ang Ginoo. Hallelujah! Kung unahon nato ang ginarian sa Ginoo, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, hallelujah, masaligan nato ang Diyos na atong ginala. Makahimo siyang milagro sa kinabuhi. Nanong mang kailangan nato i-recognize? Kaya isahay abi na to, gasalig ko sa Ginoo. Pero pag naon sa basulay, unya na ako ato simbahan. Unya na ako mag-pray Ginoo, kailangan ko'y buhatan. Pero gasalig na ako ni sa Ginoo. Kung tinuan ni gasalig, ato ka sa Ginoo. Ato ka sa Ginoo. Kaya Ginoo, bahala niyo. Kaya tagaan ang pabor sa Ginoo sa dili na itong kaya buhaton. Daghan diri sa mga buhay, mga testimonies, unang panahon mo di utunon. Dili mo hatag. Hallelujah. Pag panahon gani sa hatagay, murag sakit kayo. Mo na yung mga pastor, murag lisod mo, wali o tithes and offering, murag bukat daw na. Murag sakit kaayo sa paminaw sa uwan. Pero kung may bawaan nato, nga tanan yung butang nga dili ato, iya sa Ginoo, wala gyud tay ikarason nga dili na muhatag sa Ginoo. Hallelujah. Tanan nga naani mo ya sa Ginoo, nga kwaon sa Ginoo 10%, man musuko ka. Ingon kaya sa Ginoo, kung kwaon sa Ginoo, suko ka. Pag ingon na sila hatag para sa bulaton sa Ginoo, suko ka. Ingon mo sa Ginoo, ako wala bisan usa sa atong. Hallelujah. Pero kung ihatag nato ang para sa Ginoo, hallelujah, He is able, hallelujah, nga muhatag pagdaghan ka nato kay kaya muhatag pa, hallelujah, sa mga butang asa. Oo na, sige, si Abraham, kaya niya ihatag, sige sa ako, wala'y pagreklamo. Bisan pa ka, katumbas-bas ang kinabuhi sa iyang anak. Ihalad niya sa Ginoo. Pero ingon sa Ginoo, pagpatyo na unta ni Abraham, murag na tayo man, nalimbo ko ah. Pag yun, unta niya Abraham, Isaac. Ingo niya Isaac, ayaw idayon mo. Ayaw idayon. Oh. Na ako i-prepare nila nga lang, maunay ihalad ka na ako. Nakita na nako ang imong kasing-kasing. Kaya nimo ihatag talang butang para nako. Dili ko klase nga Dios nga pasagdan ng taka na ikasakit sa imong kasing-kasing kwaon pa nako. Dili dili ko kaya makasakitan ka na ako dira i-prepare mauna ihalad sa ako. Mauna. Kaya naman, sa dapat sa Israel, ang paghalad sa ilang Diyos-Diyosan, ginahalad ang ilang mga anak. Maunay si Isaac, ipahalad din sa Ginoo kay Abraham. Kaya ang kultura nila sa palibot, mga Canaanites, ginahalad ang mga bata. Kung matanaw mo history, isang sanggol na ana sa mula ginahalad na sa ang ilahang Diyos-Diyosan na ay mong nangana. Tapos ibutang na sanggol, sinaganahan ang baby. Ibutang na dito sa baba sa ilang Diyos na ay bahagan, ako na sa kalayo na ay kalayo sa baba, na ay kalayo. Marang open. Mauna, sa una panahon, mauna sila muhalad kung magpasalamat sa Diyos. Diyosan nila, sa tagang Diyos, mauna. Ingon niya din ko sama sina Abraham yung ginalagaran sa ubang tao. Kung ako imong alagaran, Abraham, matinunanan ko nga Diyos, panalangin na hindi ka.